16 ka mga police retirees nga taga-dakbayan sa Talisay gipasidunggan si retired Brigadier General Cecil Ezra Sandalo ang gipasidunggang ginapit sa maong okasyon. Iyang gihagit ang mga retirees nga bisan og wa na sila sa serbisyo isip pulis dili magpanuko pagresponde kung gikinahanglan sa ngalan sa serbisyo publiko. Mga dapit sa nasod nga milibka sa ilang ban sa mga pork-related products gikan sa mga dapit nga apektado sa African swine fever, posibleng i-appeal usab sa ban sa lalawigan sa Sugbo sa laing i-issue nga executive order ni Governor Gwen Garcia. Gipahibaw sa gobernador nga dito na sa usa ka cement factory sa San Fernando ipaubos sa thermal destruction ang mga masakmit nga mga produkto sa baboy. Napiling Best City Fire Station ang sa Talisay sa Tibok Region 7, sud na sa duha ka higayon. Samtang nahimo usab nga Junior Officer of the Year ang Fire Marshal sa Dakbayan nga si Fire Senior Inspector Ara Alpajaro.